Nanginlabot na ang Commission on Human Rights sa Kamatayon sa Anyos nga bata nga nakitang patay sud sa sakinan sa kamiyembro sa Fire Department dito sa lungsod sa Balamban. Paesplikahon nila ang Bombero nga tag-iya sa mga Awto. Samtang Cebu Provincial Police Office mimando usab sa Balamban Police nga palauman pa ang imbestigasyon. Ani ang report. Gipadada na og sabpina sa Commission on Human Rights ang Bombero nga nanagiya sa Awto di inapalgan ang 10 anyos nga bata nga wa nay kinabuhi. Gusto masahiran ni Leo Villarino, ang Chief Investigator sa CHR 7, ang nahitabo sa bata. Dismayado ang CHR nga wa magpakabana ang ginikanan sa bata sa pagpadayon sa imbestigasyon, inay gipalubong dayon ang lawas nini. Iya hinoong gitataw nga may gahom ang kagamahanan sa pagpaugkat sa pananglawas sa bata kung gikinahanglan kini sa imbestigasyon bisan kung magdumili ang tagtungod. We want to know if doon na ba'y pabaya ang fireman sa iyang kuan. And hopefully kaning ko doon na may pabaya or doon na ba'y criminal negligence on the part of the fireman. I hope nga atong local police can address this sa ilang investigation. Samtang gimanduan na ni Cebu Provincial Police Office Director Colonel Roderick Mariano ang Balamban Police nga mopahigayon og mas lawom nga imbestigasyon. Subay nini. Hinihintay natin yung investigation report ng ating police station. So para makipag yung aking chief na investigation dito, si Atty. Pelare, para makita namin kung meron pa kami mga other na tanong dun sa Bombero na mga other witnesses na nakakita, nagpapahanap din tayo para maisama natin doon sa final report ng investigation. Hinon gimanduan ang usab sa PRO 7 nga buksan pagbalik ang imbestigasyon. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.